24 na ka, na nakaibuot. Pero kung may gisulti si mong mama sa imong hayat. Ano siya nga, proud kay ko nimo, pero gituyok to siya nga may tabo tingali sa Ginoo para magka-traction akong page ato ana. Kato nagduwa ko atong maragay mo nang bus. Then kana mga skit na ako, akong first nga mag-sorry ka, nag-viral to siya. Oh. Mag-sorry ka bro. Until gisundan-sundan ako. May bunggag, this is your proud bisdak boy, Chito Samuntina. Kauban na to karon sa podcast Proud Bisdak Boy from Lapu-Lapu City, Cebu. Jayat Gaming! What a nice! What a nice! Welcome sa Cebu. Ay, salamat kay Jayat ha. Si Jayat Gaming, ang imuhang mga contents, Tagalog, pero proud bisdak yiga. Bisaya, oy! Bisayang dako. Bisaya, kay Stanan. Nganong nasugdan man nimo ning ingon aning contents, mura ka og ganang way klaro ang imuhang istorya. Ang sakit ng ulo ko, napilay ako. Bakit mo ko sinagasuan? Asa man nang gikan, bro? Asa man nang gikan? First, gaming mango. Bisaya jud ako stream. Hala! Nagpataka lang. Dili gaming imo apelyido di ay. Last na to. So gaming ka sa una. Oh, nag-stream ko ato nya. Bisaya to pag una. Oh. Ya gamay nanaw na ako. Kay So, bago wala pa na man. gaming. Dili sad ko ka mo, wala pa mo TikTok ato na time. Where's the equality of feelings? Wala grammar ba pero English siya para mas daghan. Kapuyan og English, Bisaya, Tagalog na mana. Dito na ni kuan si Jayat. Oh, nagtagalog ko kay naman ko yung mga mananaw nga Tagalog. Moton. Gitagalog na lang jud nako. Pero ang imuhang pangalan Jayat, yun ano man ni? Oh, Jayat jud. Dinoon, o say real name nimo? Justin. Justin, ang apelyido Alipin. Seryoso bitaw na? Seryoso. Seryoso na siya. Seryoso. Alipin. Pero kining Jayat, gikan sa imong pangalan nga Justin, ana? Ala, dire gini ma-reveal ang Unsa man kini nga Jayat usunik? Kani. Seryoso? Oo. Kisa kini si Japit. Oo, kami. Nya mga barkada namo, wala pa mi nagkaila to ni Zik. Oo. Adto mig internetan, magduwa mig gross ba? Oo. Nya sila man nag-unag duwa, nya wala pa mo koy account. Oo. Ano ko unsa man koy pangalan ni? Ana mo kong amigo. Puti. Nya ana ko, di mo ko ganahan nga kanang bastos kay ba? Awis letter J kay Justin man ko. Jayat na siya ato na nakikuan, Jayat. Maon na Jayat di ay. Ati laki mo kong page, Jayat na lang sa dang pangalan. No? Jayat Gaming kay gaming man ko nagsugod. Kaning inistoryahan ni mo yat bang? Wa dito nya mo kalit ra magkasimang. Your feet are smelly. I want to be your daddy. Ingon ani gyud ang imuhang pagkatao og unsa man na? Ambot inanagid akong humor sukad pag high school. Kay ang mama naglibog na sad nang magtarong og istorya nya mulikaw ra kog kalit. Pila mo kabuk magsuon? Duha mo kabuk magsuon. Ikaw ang pinakagwapo. Ikaw ang di na malalis. Ikaw ang pinamagawangan. Ako ang kinamanghuran. Kinamanghuran ka. 24 na ka, na nakaibuot. Wala pa! Wala pa yun! Nagoy times nga seryoso, pero kanang murag once every 3 months lang. Pero kung may gisulti si mong mama sa imong hayat. Ano siya nga, proud kay ko nimo, pero dili daw ko niya ang kuno. Nahuman na kag-eskwela? Man na. O sa may gihuman nimo? AMT. Aircraft Maintenance Technology. Yung tigayog aeroplano ba? Pero wala ka ni pursue. Wala kay sikat naman ka. So nag-focus ka sa content. Ana lagar? Ganahan dyan ko mag-content. Mabsin ko sa OGT kay nakaingon ko sa akong mga viewers baga mag-live ko. Ani mo gud ni okay ra ko maka-live ato. Pero kung gabi sabo ang akong stream. Abulit mo ako, Yeko Sandino! Masuko ang silingan ba? Imong mama, kabalo ba siya nga absent ka kay para mo live, ana? Uwa siya kahibaw, ana? Kabaw siya, oy! Kung siya may gisulti niya na si mo, ay. Siya? Nya, okay ra to! Ana ko, okay ra to eh! Menta, makakwarta ko ni yung live. Huwag na kasabaan. Wala. At supportive yung akong mama, akong parents. Akong mama, papa. Wow. Promise ko nga, magkakwarta ko sa pag-content. Mao ba? Oo, promise. So, nakakwarta na giga? Oo. Mga kuha na. 20 pesos. 20 pesos. Bitaw, karon na, earning na giga. Asa man nanggikan imo ang kwarta yat? Sa ads o sa... Facebook.
Oh, Facebook o kanang brand deals. Dili sa Cebu, ubay-ubay na pod nga mga brands. Naapod. Unsa man ka mahal ang rate ni Jayat kung kuhaon og endorser? Barato roy. Barato ra day. Soft drinks ra gud. Pero dako nagkausaban imong kinabuhi. Dako jud siya kausaban. Pero ako ra magyapon ni. Oo. Nana kay mga na-invest mo yun, nana. Katong negosyo na ako, ongoing akong kwarto ana. Renovation. Nagpahimo ko kwarto. Ay wala ko'y kwarto kay sa salar man ko ato niya. Karon kay nagpahimo ko kwarto. Ay, wow. Kaya para dili na ako makasamok nila ba. Oo, nanakay sa kaugalingon ni mong Dili space. sad sila makasamok na ako. Pero kanang imo ang mga gina-earn, ginahatagan sa di mo imong parents. Ang katong business na ko akong gatag sa ila. Unsa ni nga business yat? Sorry, wa ko kay Katong bawal. coffee. Murag nag-franchise gyud ay ka. Bali akong gatag sa ila. Mo naman tay kuan sa mong kuan, konsumo ana. So anto. Isi ka manage. Sila. Na. Ano mo, proud is parents Ang nila. good proud baka sila. Interview lang sila. Interview na to. Ikaw, naanak kay girlfriend, di ba? Bago ko naglantaw sa imuhang... Bago ko naglantaw sa imuhang video nga nag-uli imong girlfriend. Pila na mo katuig sa imong uyab yat? Mag-8 na. 8 years. Dugaya na Lagi, din. dugaya yun. Dango na tanin. Sa 8 years, kini unsa nga klase nga uyab si Jayat? Ikaw, naka-cheat na ka. Ulo, uy. Ako nga uyab, murag kag nay anak. Unsa nga naman na? Murag og bata. Murag siya ganang Sa naibantayanan. iyong relationship, ikaw ang ka-baby. Ano? Siya, murag siya mama po. Mo ba? Sige ba marlo mo niya ako eh. Sige na kong kiyat. So, kanang karakter ni mo nga magbibitok ka. Ay, inana agad ni. Inana na giday ka. Pagpanguyab ni mo sa iyaha, gipakita na nimo ingon ana nimo nga pagkatao kanang mo bibitok. Dili man may classmate ato pero kaila na siya nga kanang kuanggol ko. Kuanggol ko ba? Mo ba? Dito siguro siya na in love mo. Ginanguyab din siya nako. Siya ang nanguyab. Kuyawo gina ni Giant. Unsay long term nimo nga ginaplano para sa imong kinabuhi? Kung TV jud ano. Kung TV na Kung level. TV level yun. Kuyawo. Content creator na businessman inana akong gusto. No. Kaya ka ng grupo kami ana. Kuya. No, love gid Love, mo uy. imo ang barkada. Kung papilion ko sila or kanang 2 million. 2 million. Kasabot, barkada mo. Kasabot sila ka na ako kipirin 2 million. Mo gani. Diri Cebu, kanang mugawas ka. Ganahan pa ba ka mugawas? Ganahan eh. Ganahan gyapon. Malipay gani ko kanang nay mga tao nga manidool. makaila inana. Daghan gyud pug fans diri Cebu. Daghan po. Daghan gyud pod. 7 ano. Sa muka gid mo yan. Daghan Mao ba? Mao Pero ba? morom gyapon magsigir gyapon kog laag kay. Ganahan gyapon ko kanang lag-lag boy. Nanam gud akong trip din. Asa na ka naabot nga kanang nakaingon bitaw ka nga murag sa una pangandoy ra nako ni. Kanni. Kanang unsa man na mga nagian nimo ana iyat nga tungod sa imong pagka-content creator karon. Dam ko na ako ma-interview jud ani ko Mao promise. ba yat? Promise. Bucket list jud na nako. Mao. Mo nang kami, itong nagsabot mi nga kung may interview na mo isa, kuyog jud mi tulo. Mo ni usa sa akong pangandoy jud ko promise. Wala amoy ingon nga sa inyong barkada ba nga murag kinsay angat, kinsay wala na sa Wala, inyo. Walay jealousy, Wala kanang nay brand deals ang isa, isang wala milabot. Videos Lapit-lapit mo. agi, tabangan ka mo video na rami. What if na ay big break nga mahatag sa isa sa inyo ha? Kunya dili na kaayo mo magkakontak kay Pakpak ra gyapon. pakpak ra gihapon. Kung nay mabot nga big break sa isa na mo, deserve sa jud na niya. Pero murag imposible man nga di mi magkontak oy kay mag-send ra mig selfie kalit nga ko. Kay pero kamo naamoy GC nga kamo lang tulo. Na. Ana gid ay unsi pangalan sa inyong GC? Group 3. Katong kanta na mo, by Group 3 ba to? Mag-sorry ka dahil ang ganda ng buhok mo at paa. Sumuo na gid yung pangalan sa inyong nga grupo. Pero wala kay na siya na-publish nga pangan kay bali individual magud ang Gani, kuan. oo, Pero gani, kung gani, by group gani. nga kuan, group 3 Group ang 3 mo. tawag. Kapanglibak mo sa GC, yan. Kanang tinuod. Wala man. Galit kapanglibak mo. Dili ingon nga pangliba ka nang murag kung unsay nakita ninyo ba ana. Ah. Discussion ana, nag-discuss. Ga-discuss mo. Ga-discuss mo. Kasi usually inyong gina-discuss. Kanang Bible. Na-intriga lang ko si Muhang Tato. Pwede nimo mapakita sila. O, mo na tato ni Jayat. No? Kanayat, unsa man ay pasabot anayat? Neck ni neck. Love ni love.
Love. Unsa na siya ka ng Japanese character? Ano? Kanji mo daw ni. Kanji. Sure jud ka nga love yun ang pasabot Love man ko ni. Sure na ka. Nganong love may Kuhan. gibutang nimo diha? Ganan mo kog Naruto nga anime. Nya, na isa ka character dito si Gaara. Kani na siyang agtang tato. Marag siya wala siya gilove ba. Mao to akong gibutang diri kay usa siya sa paborito ng karakter sa anime ba. Nakaagi ka, di bash ka. Pag first sa gaming Pag pag yun, marag gituyo ko siya nga may tabo tingali sa Ginoo para magka-traction akong page ato ana. Ang nang bash ato mostly kanang kuan man to international. Well, lain nang bash nasa yung mga nag-ingon na naglingaw-lingaw ra ko na. Balik ka, maapektuhan ka. Wala ra man ato. Wala ra ka Katunga time naapektuhan. wala ra. So chill ra gid kay ka nga. Katunga time, oo. Nang sa imuhang type of content karon wala ra pa haters nimo. Dilim tingay na mawala. Naagid tingali pero sa imuha wala kay dili man ako imayan kay na may mga nag-love na ko. Mao gyud mas importante. Kaning imuhang pagka-content creator yat pila ni katuig nga ayha ka na mas nailado. Bali naghimo kog page 2019 and then nagka-traction ko last year po. Kasi pinaka-viral ni mga video nga. Nato sa gaming, kato nagduwa ko atong maragay mga nang bash. Then kanang mga skit na ako, katong first nga mag-sorry ka, nag-viral to siya. Until gisundan-sundan ako. Unsa may proseso gyud sa pagka-content creator? Ang akong masulti ra gyud. Example, naka-video niya, kiwagan kay upload. Akong matambag i-upload na gyud gyapon na nimo. Focus lang gyud sa imong ganan maabot ba. As long as wala kay gipang tumba na mga tao sa imong video inana. Kaning imuhang personality nga mura kag way problema. Unsa man wa kay ginagian nga problema yat or naapod. Nga. Unsa man pa mga ginagian imong problema? Nga kanang mot dan kog milk ana. Naapod oy. Mga voices inside my head. Murag skatik. Nagi time nga kuha ni kanang ma-burnout ka. Ani abot gyud na. Oh, na-burnout ko kay kanang wala ko kabawon sa akong kuha na. Purpose Pasig. ba na? Bitaw. O sige buhat nimo to. Pahulay lang. Pahulay. Then tan-awon na ako mga video karaan. Maapektuhan ba ka nga wala na kaayo views, gamay na lang kayo ang views. Makaapekto sa Makaapekto dami. gid siya. Pero kuan ra sa jud na kanang mental battle ba na kung Right. kung Demonyo hinay ra. sa may mong buhaton nga para mo kusog balik ana ba. Unsa pay ka nang gusto nimo nga ma-achieve? Kanang maapil kong salida ana. Gusto nimo mahimong kuan artista. Oh, pero Kanang bisan ka nang actor. kuan lang gud kanang makita ko sa salida Extra. kanang extra ba. Extra. Pero artista gusto gyud nimo mo acting. Dili ingon acting gyud kanang kining ko iragod kanang Ano maapil lang. gusto gyud nimo, Pero gusto nimo. kanang mga binuhatan na mo sa video ba. Hindi, so gusto gyud nimo ma-artista lagi. Gusto Gusto ko mo eh. artista o sige daw kintahi ang scene kay kanang gibiyaan ka si imuhang papa. Thank you. Kahilang ko na! Oh, sige, pag uli ni mong balay, nakita ni mo yung nanay ni mo, nakabulagta na. O, last na lang na, Sil. Kintahay nga, nakadaog kagluto. What a night! Hoy, kung kisa may mga direktor, kuhaan na ninyo rin. Kahilak yun, Joe. Oh, nihilak yun, tinuod yun, nihilak. Subidi di ko mag-artista. Sa imuhang kinabuhi karon, naabaghihapon ba kay mga kagubot or wala na? Happy ko sa akong Happy displacement ron. Happy Happy ka? ko. Asa ka labaw pinaka-happy? Sa friends and family. Sana all, no? Naay mo ha mga friends dere, naay mo ha. Isi mong family ba sila kay guest story solve sila? What a nice! Mag-ingat kayo dyan. Huwag niyo kalimutan huminga. What a night! Kaldag ka sa akin. Uy! Kondisyon eh! Bitaw, daghan king salamat yata. Daghan king salamat. Giant Gaming sa programang Binisaya. Chit-chat, ato ni.